Kamusta mga suki ng higala da? Nung may adlaw ninyong tanan ha? Ako na po din ni si Dre, inyong ubos nga alagad nga tisoy ug way katapad. Karong adlaw mga higala, akong tubagon inyong mga pangutana nga to sa Facebook sa ngatong nagpa-comment ko. Daghan kay mga tarong kay mga pangutana ato ron tubagon diri. Unya unsa pa may atong dugayan ani diretso na ta. Let's go. Ang unang nangutana mga higala si Jude Sibilia. Nya ang iyang pangutana mga higala ngano kunong gwapo siya. Pinakauna Jude, gwapo ka kay anak kas Ginoo. Ikaduha kay amigo ta. Ikatulo, i-check na inyo sa amin as inyo ha kay narabay uban sa amin butbuton inig panamin nimo nagtuo ka gwapo na ka ni gawas nimo na ambot lang. Ikaduhang nangutana mga higala si Peter Aribalo, ako puning amigo. Nya ang iyang pangutana mga higala ngano kunong cute siya. Unang-una kay anak kas Ginoo. Ikaduha kay amigo na punta. Ikatulo, pangutan na imong mama kung say lihi nimo basig nalihian kag tungaw. Cute ba kinang tungaw? Tungod ka cute, di nahapit makitaan. Ikatulo nang utana mga higala si May, si Madam May. Ako ning manager nga way kontrata. Nya ako ning tarong tubag mga higala kay kusog ra ba jud taon kay ni siya manghampak. Nya ang iyang pangutana mga higala ngano kunong gwapa siya. Unang-una ma'am kay anak lagi tas Ginoo. Ikaduha kay amigo ta. Nya ikatulong anong gwapa ka kay imong papa gwapo nya imong mama gwapa. Lain sa kay ang anak butig naong basig di kanila anak. Mao na nga gwapa jud kay ka ma'am. Ang sunod nga nangutana mga higala si Jet Jongson. Nya ang iyang pangutana mga higala ngano kunong butan siya. Ang mga higala di mabutan ning bataa nga kada sugos ginikanan wa pa ganay duha ka segundo basta di mo sugot bunalan diretso nga di ka mabutan. Nya mura ni ako matubag sa imong pangutana nat butan ka kay maayo ka pagka-train sa imong ginikanan. Unya butan po ka kay amigo man ta. Ang sunod na po nga nangutana mga higala si Christian Brihonyo. Yang iyang pangutana mga higala complicated kayo. Kanus ako nung may magpakasal sa kong uyab. Unang-una do, lisod ka nang magpakasal nung panahon na do. Huwag magitay hapit ikapalit sudan. Kasal na ba hinoon? Ikaw mismo nakibaw kasi imong kaugalingon unsa ka lisod magpakasal nung panahon na. Nya ikaduha, di pa ko andam mo swab. Siguro do magpakasala mig andam na may og itugot sa Ginoo. Ang sunod nga nangutana mga higala si Joy Antoinette Chongson, suki ni mga higala. Unya ang iyang pangutana mga higala, kinsa kuno mas hangol, ang katong di manghatag or katong magsigig pangayo. Akong tugba na nyoy, ang mas hangol katong yung di manghatag kay magsigig pangayo pwede ron siya mangayo gamay. Ang di manghatag di man gito manghatag, sumo to siya hangol. Para sa gusto uban ninyo diha, mangayo may gamay pagtagad pero di mi ninyo tagaan, so mas hangol gid mo. Unya nay uban magsigreklamo nga nung way uyab. Unyag nabi tayo magpatagad di tagdon, mabombuang mo siguro mo kaliwat. Sumo na nga mas hangol gitong di manghatag. Ang sunod nga nangutana mga higala si Jet Clyde, idol Clay. Yang iyang pangutana mga higala ngano kunong maayo kay kumudog basketball. Ang mga higala ako ray basketball player nga sa 3 points pa lang muli up na. Unya inigli up pid away pa jud. Asam ka kitag player nga na ako ra. Pero ang tinuod mga higala, si Clay gitoy maayo mo dog basketball. Usay gini siya sa akong suod nga kaila nga the best nga point guard. Ay sig binuang dadol nga ako'y maayo kay sa tinuod pagka istorya ikaw may maayo. Ang sunod nga nangutana mga higala si Boss Ariel Padilla. Nya ang iyang pangutana mga higala ngano kunong apit sa circle nya ang box is square nya inighiwa triangle. Ingani ako pagtubag imong pangutana boss ha. Hunahuna ako no boss og ang pizza is square nya ang box triangle. Di na box. Unya unsa man inighiwa circle. Maong ingana na siya boss kay mauna na iyang natawhan. Mura bag exam boss in order kay di man na sila pwedeng magkabali-bali kay di man na mahimo. Sunod nangutana mga higala akong pinalanggang manghod si Madam Norin. Yang iyang pangutana mga higala unsa kunoy nauna manok or itlog. Kani mga higalang debatiha ako na ning homnon karon kamo paminaw mo basi maka-answer pa mo module ani. Ang nauna gid ani manok gyud dili itlog kay hunahuna ako no og itlog nauna kaysa may mulumlum ato si Adan. So man palumluman to ni Mushas. Ang nauna manok gyud na. Unsa may buhaton nimo itlog nauna wa pa may incubator sa una. Mao nang ang sakto gyud nga tubag manok gyud na una. Ang sunod nga nangutana mga higala si J May akong mama. Mama pero di tinuod. Unya ang iyang pangutana mga higala kinsa kanoy mas isog ang virus or akong uyab. Para makaibaw ka mas isog gyud akong uyab kay ang virus di ko kakita. Ang sagpas akong uyab bisan pa magpiyong ko kita ko. Daliman ka anang nagpaduong pa lang kog uli kay baw na ko akong uyab nagbagut-but na. Unya ang virus be, di man ko makakita nasugatan ba na nako. Mas isog gyud akong uyab maasa ka makita astang iring kasab-an. Sunod nga nangutana mga higala si JC Roble. Unya ang iyang pangutana mga higala ngano kunong way egg flavor ang noodles.
Kay mao katoy nganong walay egg flavor ang noodles kay ang egg walay flavor. Unyang mo tay imong himuong flavor sa noodles so ang noodles wala po toy flavor. Kisa mo palit og noodles nga walay flavor. Nabulol na ko inatay. Ug di mo mutuon ako pag buak ko ng itlog tilaway na bay flavor. Ay kasuko. Awa man ko nag-explica ra man ko. Ang sunod nga nangutana mga higala si Phil Paharon. Unyang iyang pangutana mga higala tinuod ba kuno nga maong babae ang preferred nga cashier kay hawd silang mangwinta. Tinuod yun ado mo agree di ko nimo. Maong babae ang himuong cashier kay hawd yun na silang mangwinta. Ang nakaapan lang sa uban di kay bang manukli. Kay ngano man be usahay mo hatag tag tibuok ngano di man ta nila suklian. So mao na hawd yun kini mangwinta ni mga babae pero di lang kay bang manukli. Kanang inyong mga uyab nga babae diha be pangutan-an ninyo kanus ay inyong mansari di ba hasta date oras segundo ihatag pa na nila ingana na sila kahawd mangwinta. Akong mama og sugoon ko og di gani masaktong sukli nga akong iuli kwintahan ko. Mao na nga babae hawd yun na sila mangwinta mao na nga sila yung may preferred nga cashier. Ang sunod nga nangutana mga higala si EJ Panis akong idol nga high flyer. Mao rin ni basketball player mga higala nga half court pa lang galupad na. Unyang iyang pangutana maghala unsa ko ni una ibutang og magisa ahos ba kuno or bombay. Do lang unang ibutang og magisa kaha sunod mantika sunod ahos sunod bombay. Mangutana ka nganong ahos una siyempre alphabetical order man na una mang A kaysa B ahos gina o sa bombay. Kaya nam na dol maibisi or abaka una man yung A kaysa B. So maoro to mga higala inyong mga pangutana ng mga nindot kaayo may tagnalingaw mo sa kuntubag. Nya ako lang ipahinundo mga higala nga kani nga video ako ra ning gibuhat para malipay ta mga kabos og timawa. Mayon tag nalingaw mo nya mayon tag way nahiubos ninyo. Salamat kay sa inyong kooperasyon. Salamat kayo sa tanang nangutana. Ug namoy ganahan nga content nga atong himuon i-comment sa ubos kay ato nang himuon. So maoro to mga higala bisag unsa kalisod sa atong kinabuhi ron. Relax lang, one love. Unya karon mga higala ako na say mangutana. Ug nganong ang Rexona mag-advertise ipakitang ilok unya nganong laktas si di man.